Nagpatalinghog na ba kita sa tawag sa pagbag-o sa kaugalingon? O kinahanglan pabatag lain pang mga timailhan? Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan. Ako si Padre Ryan Cortez, usa sa mga priest formators dinhi sa Our Lady of Fatima Spiritual Pastoral Formation Year House sa atong Archdiocese sa Sugbo. Ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Hilig pud ba ka mangita og signs o timailhan? Mangita ba ikaw og sign nga mao kini ang kabubuton sa Dios? Sign nga mao na kini si Mr. or Miss Right. Sa atong ebanghelyo karong adlaw miingon si Jesus, pagkangilad niining kaliwatana, nangita kini og timailhan, apan walay timailhan nga ihatag niini gawas sa timailhan nga mao si Jonas. Sa pagwali ni Jonas, naghinulsol ang mga taga-Ninive. Apan sa pagwali ni Jesus, nagmatig-a ang ilang kasing-kasing ug ila siyang gilansang sa krus. Kita usab, unsa may atong tubag sa pulong sa Dios? Ang Dios wala baya magkulang pagpadalag timailhan. Gani 108 years ago, gipadala sa Dios ang mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima. Dito gipangayuan usab si Maria og timailhan, aron mutuo sila nga siya gayud ang nagpakita. Ug nahitabo 108 years ago niining pitsaha ang dakong milagro, ang miracle of the sun. Ug mipahimangno ang atong mahal nga inahan, hunong na sa pagpasipala sa Dios, kay hilabihan na siya nga napasipad-an. Nagpatalinghog na ba kita sa tawag sa pagbag-o sa kaugalingon? O kinahanglan pabatag lain pang mga timailhan? Kinahanglan pa ba kita linugon o bagyuhon aron kita magbag-o?